Girescue sa mga residente ug otoridad ang usa ka matang sa balyena nga nagluya ug dunay mga samad sa lawas nga napalgan sa baybayon sa Zamboanga City. Apan bisan pa man gipalangoy kini sa lawod, subli kining mibalik sa maong lugar. Ani report. Aquí kami ahora na lugar del Palangre, Chine Uno Whale. Gikatingalahan matud pa sa mga mananagat ang usa ka matang sa balyena nga napalgan nga naglangoy-langoy sa daplin sa baybayon sa barangay Bolong, Zamboanga City, banda alas 5 sa hapon adlawng Martes. Gilayon kining gigiyahan padulong sa lawod apan ang maong mananap milangoy hinuon padulong sa mangrove area hangtod nga na stranded ug naglisod na kini og langoy. Busa gilayong nanganaog sa gisakyang bangka ang mga residente aron tabangan kini sa paglangoy gikan sa maong bakawan. Pagdaksa niya, gitabangan na lang namo na siya ipagawas. Then pag gana na mo siya ibukan sa lalom, mubalik ra gyapon siya pero padulong gyapon sa pagatpatan. Apan daw walay plano ang maong mananap nga mupadulong sa lawod. Busa, ila na lang kining gipadaplin sa baybayon og nanawag sila og tabang sa otoridad. So nag-decide among grupo na ipadala jud sa daplin. Asa jud makita na sa BIPAR ba, Fisheries Bureau Coast Guard. Matud sa kapitan sa barangay Bolong, nagluya matud pa ang maong mananap nga posibleng gumikan sa mga samad niini sa tiyan ug sa taas nga bahin sa lawas. Kini human masusi sa Fishery Department sa City Agriculture ug City Veterinarian. Una nang gipabalik sa lawod ang maong mananap nga dunay gitas-on nga kapinton kulang 9 feet human matambalan. Apan kinaugmaan, subli kining napadpad sa maong baybayon. Birali uli para kina-playa. Meaning to say, animal, dol hindi na kaya. Anda na leos, anda na ondo portion na mar. So por eso birali. So actualmente maluya el animal. Por causa con este ya sostenele mga irida. Kita mira tu el irida di suyo el redondo possibility kini tira Orya lansya con este. Gilayon kining giatiman sa mga residente og gimonitor sa otoridad hangtod nga subli kining gipalangoy padulong sa lawod. Sa karon padayon ang monitoring sa otoridad kung mubalik pa ba kini sa maong baybay. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.